Ngalan sa mahal sa anak sa Diyos, Espiritu Santo, lagi sa ngawam sa Diyos, magtambog sa impyerno nga sa Satanas, ubal sa Diyan, sa Espiritu, pagbulaan mo sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang buong pamilya kami. Ikaw kami. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iyang buong kami masala. Sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaakan niyo. Sa pagtuman sa iyong mahal na kasuhan, ang mga bulong mo, Ginoo, maglingkulot ka sa among pagtuon, nagaka kami sa pagtuman sa iyong mahal na kasuhan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ka, O Ginoo. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto. Balaan man kaayo. Busa ngadto ang mga sundalo diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ug may lain pagkayong bahin sa kasulatan nga nagingon. Dahil ikaw, O Kristo. Ngalan sa mahal sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. You're my sweetest